Kami ang mga blaan, gito, gimati to na edi kugub, mga kagas. Kay, yes mo bang gito? Mani, ganun ni dada. Landa like di gito, galan nga rito, timulan tuon. Okay, maayong buntag, Digos City, Davao del Sur, Southern Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning, good morning. Welcome din sa itong programang Ronda Probinsya sa 94.3 Charm Radio, ang hinigugmang sibiyahanan sa Bagatang Davao. Hindi sa inyo yanong magsisibya sa radio Mike Nakwa. Nag-aawag, nagadapit kaninyo sa pagduyog niya itong tulumanon aron sa pag-isgot og mga butang lusod nung kitang tanan dunay kalambigitan. Isyo, komentaryo, mga balita, mga tinuod impormasyon na mo'y sentro sa atong programang Ronda Probinsya. Labi na ang mga accomplishment o mga plano panghimuon sa atong Kapitolyo sa pagpanguna sa atong pinalanggang gobernador Mark Douglas Cagas o sa iyahang sparring partner Vice Governor John Tracy Cagas. Nausap din na ang kaabag, ang atuang kaabag sa kalambuan sa atong probinsya sa Davao del Sur, Attorney Rhea Fe Cagas Fernandez, board member. Ngayon man sa to ang mayor sa Dakbayan sa Digos, project-oriented na liwat sa iyahang uyuan. Walay lain mga bay, Mayor Joseph Fortich Cagas. Uban sa mga empleyado, mga opisyalis sa atong Dakbayan sa Digos, maayong buntag kaninyong tanan. Okay, atong station manager Joy Peñaranda, paring partner sa technical side Dudes Ayop, Junjun og si Warren, si Ricky Amido ang atong bantay sa Kapsay Kalinaw. O once again kaninyong tanan, maayong pagpaminaw sa atong programang Ronda Probinsya. 30 minutos na paglapas sa alas 9 sa buntag. Atong pasalamatan ng Dios tungod sa laing adlaw gidalit ni Ricanato sa adlaw karon nya Biyernes. Pizza 20 na sa Agosto sa mga nagsaulog sa adlaw ng tawhang karon, sa mga August 20 out there. Happy birthday kaninyong tanan. And of course, ang atong pagtimbaya sa mga taga-Rulis Grill and Resto Bar niya sa may San Agustin, and sa RMI Tarpaulin Printing Services at bang sa UM sa Gate 1, Gate 1 sa UM Digos, Rojas Extension. RMI Tarpaulin Printing Services, owned and managed by Ceruli Impas and Ma'am Angeline.
pa'y laraso na to pagtimbaya din nga naminaw karon oy may buntag sa to ang city councilor nga di gusto hugaw-hugawan to syudad sa Digos. Walay-lain mga igala oni ang author nga nganong ginabawal hugot ni ginabawal syudad sa Digos ang pagpasagad og labay sa atong mga hugaw. Basura mo, sagot mo. Ari nang naa si city councilor palagpag sa nato ni Daan Dribe. Attorney Mark Dominic Fernandez ang mapinanggaong abogado po abogada ang asawa, abogado po siya wala yun pamahin mo diya sa inyo ang kabright. Nag-abot ang mga abogado ng bayan. Attorney Mark Dominic Fernandez maunay bana ni Attorney Ria Faye Cagas Fernandez. Si Attorney Ria Faye anak ni Sir Rio ba to? Rio Cagas, igsoon ni late Governor Dodo Cagas. Makaila ang atong mga suking tigpaminaw kay sa musugotag sa dili malagmit maog yun ni ang atong mahimong Vice Governor sa 2022. Okay. Ato sa ning timbawaso ning timbaya ning atong mga viewers din bago ta mag-isgot sa atong mga isgutanan. Ubay-ubay ni Biyernes man ron kumbate ni. May pagpaminaw ni Makoy. Good morning Mike. May pagpaminaw ni mo din og salamat sa pag hatag ni imong timbaya og si Renato Amido. Si Pinyalba Jenilyn may buntag ni mo din ma'am. Si Lingling Beloy. Good morning Mike. Minaw lang sa imong programa dinhi sa Aplaya asa banda din may buntag ninyo din sa mga taga Barangay Aplaya kang Kapitan Mamak nya full support sa liderato sa kasamtangang mayor o sa atong gobernador. Si Juanito Campaner, good morning Mike, shout out ko diya sa mga G-Boys. Uy, timbaya ni Sir Juanito Campaner, uso sa mga legend sa G-Boys, meaning anang G mga bay, Gagliardi na. Diya sa Gagliardi Street, Barangay Zone 2, Digos City, Gitimbaya. Kita, no, mga G-Boys. Ang mga karaan G-Boys din apil na din si Attorney Gilbert Mayor ang atong provincial legal officer kay diha man taga Gagliardi man naman diha ihang balay og ang iyang law office kilid sa JKK Holy Family. Ang kanang kapilyaha gi-donate na sa pamilyang Mayor, sa pamilya ni Attorney Mayor. May buntag ang Pastor Dandel, may buntag ni Madapas, kumusta naman ka? Og sa imong mapanilanggaon ug maanyag na asawa, God bless sa inyong duha, sa inyong pamilya. God bless sa kinatibuk ang miyembro sa church nga ginumalaan ni Pastor Dandel. It will soon and God bless you, Pas. Rogelio Ramos, may buntag ni mo din brother. Good morning, silingan. Pa-shout out ko din sa tanang kaubanan nato sa Puro Kalachuchi. Nya nagpadayon nga matinumanon sa atong COVID-19 protocol para sa kaayuhan kanatong tanan. Salamat kay Sir and God bless. Salamat kaayo ug mapasalamaton po ko kay nakasilingan tagingani kaaktibo like Rogelio Ramos. Happy birthday po sa musilingan din Mugos pangalan musilingan mo dia pa naman ko manihapon unya. Matay di gyud ta ka panihapon ani ron. Limtan to pangalan dulo kayo silingan na diha no nasa Latasa Village. Mag-birthday na siya sa engineering karon nagtrabaho sa City Engineering. Happy birthday nimo da sir. Og salamat sa imbitasyon.
Diha gyud ta manihapon. Okay. Hello, Mike. Regards ko sa kapitan sa Guma. Nya gapataka lagbangag. Kapitan niya si Kapitan Leo Priscilias. Diha sa Barangay Guma. Gibash ang kapitan sa Barangay Guma ato nang sayron unya sa unahan ha gibash tungod sa iyahang post nya gapataka. Ay, ako lang nalungkot. Kapitan ka pa naman, Kapitan Leo Priscilias de sa Guma. Ako rin nalungkot. Last term na ba na ni Kap? Kay og last term na niya. Hindi na to na daginoton. Anyways, ato nga isgutan unya kung ano na. Kapitan Priscilias sa Barangay Guma nga gapasagad lagbangag. Thank you, Mike, sa pagtibaya. Why sa payan, Sir Juanito Campanero, why sa payan. Hello, kang Liling Biloy, diha day sa Chapter 7 sa Playa, naminaw diha ka na to. Ingon man sa mga igsuon ni Biloy. Okay? Hello, hello mga kahumba. Grabiha, oy. Good day, go. Watching from Barangay Almendras District, Padada, akong timbayaon si Kapitana Antonieta Razonable Texon. So far ha, usa ni sa mga nailhan akong grabe kakugihan nga kapitan dinha sa usa ka barangay sa Padada. Swerte kay mga taga Almendras District kay grabe kakugihan gyud. Makita man nato na updated yun unay sa social media. Iunahan importante mga igala ang social media para makita sa mga katawhan, ilabi na sa mga nisuporta sa mga politiko, sa mga kandidato nga nandao, kay katungod magod sa mga katawhan yung magkaibaw kung sa inyong gihimo. Nasayangan ba ninyo ang amuhang boto o wala? Una nga si Kapitana Antonieta Texon dina sa may Almendras District sa Padada. Sigurado, no? For sure, wag yun nagmahay ang mga taga-Almendras kay grabe kakugyan. Manungkit og proyekto sa Kapitolyo. Ambot kung makasungkit ba nagproyekto din ha o muhatag baka ng ilahang munisipyo sa Padada. Muhatag ba sa Almendras? Mas labing maayo, no? Kay makapangayo og mga proyekto si Kapitana Texon sa Padada. At the same time, mas makapangayo og mga proyekto dinha kang Governor Mark. Mabuhay ka, Gaw, ha? Nahimuot ko sa kapitan sa Guma nga gapataka ragbangag. I-delete na lang ni Kapitan Leo Priscilias sa iyang post. Anyway, sa tuman ang basahon sa iyang post. Alangan dili i-delete. Grabe po kayo makakomment ni Chay Chay sa isun man po. Sakit man kayo mo-comment po si Chay Chay. Good. Onya, kapitan, namanggog kay gipost sa ubos nga, so to, nag-ingon magugag mga trolls. Kasabot ba ni si kapitan o say meaning anang trolls? Ang mga ni puna o ang mga ni saway o ang mga nitubag sa imong post, Kapitan Priscilias sa Guma, dili man na mga trolls. Tanaw-tanawa pod. I-open ang nag-comment ba, tanawa ang identity sa nag-comment sa Facebook account mismo sa nag-comment anang gibatikos kag taman anang imo post kay murag wa man na matunong. Gibatikos ka sa mga supporters ni Mayor Joseph Cargas. Ang katuyuan ana dili kay pakaulawan ka, itunong lang ka ba kay wa naman ka matunong gud. Wala na mao ang kapitan. Ang kapitan? Pwede po. Wala na mao ang comment or ang post kalabot sa pagpasiminto dina sa tubor.
padulong sa Sitio Rublihan sa Barangay Guma. Ha? Ang post niya kalabot ni anak nga proyekto. Kay gusto gyud niya nga i-credit sa kanhi mayor Porbida. Naunsa man taon ni? Kap kabalo ko kap na kay dakong utang kabubuton sa kanhi mayor. Pero ayaw po nag-iipamukha sa mga taga-barangay Guma o sa mga taga-barangay, mga taga-Digos. Gibuguan na lang yun mo na mo. Gibuguan ka sa mga taga-Digos, Kapitan Presilias. Gibuguan ka sa mga taga-Guma. Simple lang kayo. Kung gusto nimo ipakredit na sa kanhi mayor, kadaghag mga proyekto niya di awa humana. Di ba? Unya unsay gisulti nimo atong dito mo ni sa di ba? Dito sa Kapitolyo. Di ba wala kay problema kang Mayor Joseph Gagas? Ano man ipamukha nimo nga nangangkon karon si Mayor Joseph Gagas? Ha? Ayaw ninyo initin ng mga taga-Guma, mga butante pagani na nimong uban, mga parinti pag yun na ang uban diha sa mga sa kani administrasyon sa Digos, kay daghan magyug kay kag parinti din ha. Kanhing mayor, usog magay ka mamarinti labi ng eleksyon, ayaw mo kasuko sa mga tao din ha nga nakakomento og dili mao ninyo. Kay katong dito nag-groundbreaking si Mayor Joseph Gagas sa city government. Kay finally, masiminto na yun na din ha. Nangutana ko sa mga residente. Simple lang ako pangutana. Unsa may inyong gibati ani? Na finally, masiminto naman Moro na ako pangutana. Unsay tubag sa mga residente? Dugay na kay si Piñas din wa yun nakapasiminto ani. Sayon nga pagtubag mga igala kay ang ingon man gud sa kapitan din ha sa Guma nga gusto niya i-credit sa kanhi mayor o i-credit sa mga BHW. Wala man tay question nga kung tagaan og pasidungog og pasalamat ang effort sa mga BHW kay effort man nato ning tanan. Pero og ipamukha nimo nga nangangkon si Mayor Joseph Gagas, adiha kita magbikil. Okay, pamukha nimo nga credit na sa kanhi mayor, diha kita magbikil, diha kita di magkasinabot. Pero kung mo kag effort sa mga barangay health workers, barangay gobyerno sa barangay Guma, sa city government, kana walay question diha. Ayaw lang question na nga nangangkon mi. Unya inyuha na. Kay kung inyuha pa na, pila ka termino si Mayor Piñas dinhi sa Digos. Ngano wa man lagi na masiminto? Tulo ka termino equivalent kana sa 9 years. Usa pa may laliso na to ana. 9 years ka wa nimo na napasiminto. Grabe na po ng grabe na po ng prosesuhan na kung 9 years di paghapon na maabot na din na proyektuha nga inyo ha magkanang pinaningkamutan. So na yung mga butang nga wala ninyo nahimo. O basi puro serpot mo sugod, wala na mo ipalo-up. Ingana ang simple nga pagpasabot. Mga binating tigpaminaw, parihagod anang balikon na lang nako ng kuan. Kalsada di sa Clarion. Clarion Street, yung panahon pa na sa kanhi mayor. O madamay na lang yung Mayor Piñas ani. Madamay na lang yung di man yung ako mo isgot nimo. Di ba? Blacklisted na nga proyekto, gibiyaan sa mga kontraktor. Ang problema lagi kay may lang sa sugod. Himuon ang proyekto duol ng eleksyon. Blacklisted na ha, di lang kay kada nagibiyaan sa mga kontraktor. O saan pa na pagtiwas ron? Asa mang kwarta na di ay?
May patiwas ninyo Mayor Joseph Cagas. Ano po na mao? Kay basig na ay anomalya na madamay pa si Mayor. Mao nang ang proyekto ninyo ngawa ninyo mauman, problema na ninyo na. Kaya na mo gasto karon ang administrasyon ni Mayor Joseph Cagas, igahin na lang na sa ubang proyekto. Nya siya yun mismo magsugod, siya ang muhuman. Oh. Maupod o niya na din ha, kung inyo mang yun dyan ipugos nga, ang kanhi Mayor, ang hinungdan ana, naningkamot ana, sa 9 years niya, siya ron naman wag yun naabot, oy. Kapitan Priscilias, yun sa dena. Nyanong paglingkod ni Mayor Joseph Cagas, paspas man lagi. Ha? Kung dedikado ka sa imuhang pagpanerbisyo, mangita yung pagpamaagi nga masungkit ni mo na, pariyani kung gusuman didi ba? Elect Governor Dodo, mangita yung pamaagi nga masungkit ng proyekto ha, para madala din sa tua. Dili man na pwede nga usa ka istoryahan lang. Human wala na, okay na to. Ngay karay ikaw rin na ngayo. Kailangan na og follow up. Sakto nga pagpadagan, sakto nga proseso, dili lungan, dili pasagdan hangtod sa makabot na. Oh. Ang effort sa mga BHW din ha, ato ng taga-agbili Kapitan Priscilias, pero ayaw ing nga nangangkon mi. Kay dili yun na tinuod, Kapitan. Kabalo mo mismo din na sa barangay. Oh. Ibutang na to nga inyuhan ng gisugdan. Siya ro naman 9 years siya din ha, wala yun. Wala yun ni abot, 9 years ha, 9 years. Imagine. Oh. Mao na gidelete niya yang post. Kaya magiwati-wati naman nila ni Kuan. Giwati-wati naman sa mga MGFC defenders. Yunahan pag-ana. Oh. Diba? Simple. Kung kakanhi Mayor na, 9 years man siya, naunta na, agbayar unta na. Wa pa kay siguro masumpaya na unta na din na. Unsa pa'y mga kailangan na simintuhon din na sa barangay Guma. Tiyaw mo na 9 years, wag yun na abot. Kung iiyaha manggaling ka ng paningkamot. Yung mga pangayo tagpondo, ang ILCAC sa nasyonal bitaw na. Sa nasyonal man na. Dili man tanan mga proyekto din even sa probinsya, iya sa ato ang kaugalingong panudlanan. Namang iya sa national government. Parehas anang ato ang pag-renovate sa Davao del Sur Olympic sa swimming pool. Nanungkit si Congresswoman Didi Cagas ana sa mga higalang nga senador. Inguna na ba? Sumaupod na din ha ang kanang ang ILCAC. Okay. Kung ni-react ka na kay dungan man na sa Barangay Bandera, Barangay Bandera, Sitio Bandera, nga ang 10 million gipakalsada, ang 10 million patubig sa tibuok Balabag, sa ILCAC mangyapon to, dungan man na sila, pati nang dinha sa Barangay Guma. Wala man lagi ni-react si Kapitan Ani Abrenilla anak nga sa kanhi Mayor ng Paningkamot. Mo na bitaw ninyong ko, basig na pugos lang ka o nagisugo ka diha o nagpabilib lang ka Kapitan Priscilias ni Piñas, maunang na-post ni mo na. Basin ba? Namasin lang ko, kay imo manggidilit. Kapitan Priscilias sa Guma, wala man lagi ni react si Kapitan Abrenilla dinha sa Balabag, wa man lagi siya nag-ingon niya sama sa imong gisulti. Nya paningkamot na sa kanhi Mayor. Gani unsay giingon ni Kapitan Ani Abrenilla sa Balabag nga dungan naman gina sila ang ILCAC. Groundbreaking nga ng inyo hatong siyang adlaw, groundbreaking po sila din na sa Balabag. Unsay giingon Kapitan Abrenilla na nangapo na lang ko Mayor. Karon pag yun ni na materialize. Liman mo nang nangapo.
Buot pasabot ana nga pulong mga sukay tigpaminaw ilabi na nimo diha Kapitan Priscillas, Leo Priscillas. Kay naingon man si Kapitan Abrinilla nga nangapo na lang. Wala gyud na mahitabo sa kanhi mayor. Sige butang nato nga nasugdan ninyo na pero syaro naman ingon na lang si Kapitan Abrinilla nangapo na lang wa man gihapon karon pa man. Depende lagi na sa mo pagkadedikado as public servant. Nya kada bitaw kung makalider gani ka maghinam-hinam yun ba nga paningkamuti na nga makuha yun nato na. Kay para ni sa katawhan. Paluap pa yun na, paluap pa taman sa ginawa. Himoa ang gi-order ni Mayor Joseph Cagas sa sa planning. Oh. Mo na order sa planning niya ayaw ninyo naglungin ng mga proyekto nga pwede natong makuha sa national government. Palua pa unsay mga pangayoon ihatag dayon para mapaspasan nato. Kay ang mga katawhan diya sa sityo uban pa nga mga sityos nga sakop sa syudad sa Digos uhaw kay sa mga proyekto sama sa pagpanindot sa kalsada. Di lang kay din na sa Guma, di lang kay din na sa Balabag, apan uban pa. Mo nang order ni Mayor Joseph Cagas sa planning, paspase, palua pa, ayaw nga dili na to na makuha. Dili mo matingala na, mga taga-Guma, ikaw Kapitan Priscillas, duha pa lang katuig, si Mayor Joseph Cagas na wa ka matingala na. Wala ka maka-question sa imong kaugalingon nya tuod no. Kadugay na kayo namo atong kanhi mayor wa man gyud ni naabot. Nya anong wala pa mahuman ang usa ka termino ni Mayor Joseph Cagas na lagi dayon. Depende gyud na sa mayor kap, sorry. Depende gyud na. Ayaw yun pagsulti nga bisag kinsang mayor, ingon ana, dili oy. Kay kung tinuod niya, tinuod-anay ng inyo, 9 years nagmayor ng imuhang mayor, syaro naman, wag yun na naabot. Basta ayaw buguan ni mga taga-Digos, labi na ni mga MJFC defenders. Sa oras dia 55 ang paglapas sa alas 9. Kanindot ana bro gikan sa Guma binaton aron makasuong kita sa kiyagot ug kapatagan. Tama gyud. May buntag bro ayan ponpon. Muna'y nakanindot din ha, kay lusot-lusot na taba. Bisan pag nasa sityo, abot kaya. Ang atong mga kaigsuonan niya, uhaw sa mga proyekto, makatagamtam. Kaya ang order lagi sa mayor sa planning, ayaw ninyo naglunging, hindi na to na makuha. Muna kap, depende na sa mayor. Depende na sa leader. Kamo god sa barangay kabaluman mo ana. Ang Kapitolyo daghang mga barangay na ngayo. Kung hinay ka din dili ka mataga ang proyekto. Yan naman na. Di ba? Pareha si Kapitan Awing Limasa dili na lang siya mangayo kay murag na napangayo naman niya tanan. Di paspas kay improvement sa ruparan. Di ba? Paspas kay improvement yan naman. Abtik man kayo manungkit ang kapitan. Adto sa Kapitolyo, adto sa City Hall. Di ba? Ingon ana pud na ang atong syudad, daghan po kay syudad ang nangayo sa DBM, Department of Management, Department of Budget and Management. I-download dito sa LCAC na program, daghan na ngayo dito mga halos tanang syudad.
sa tibuok Pilipinas. Kung magpakahilom ka din ha, o magpatanga-tanga ka din ha, maghulat lang kag Pasko, wala gyud da. Pero ang imong mayor, maningkamot yun, yan ka nang kulit-kuliton yung ka dito, magsige follow up, mahatag yun na nimo. Mahatag yun na nimo. Abtik man kamo follow up, abtik man kamo pasok sa mga panginahanglanon. Ing ana ang simple nga pagpasabot para masabtan ni kapitan. O masabtan sa mga taga-barangay Guma. Para dili ta mailad. Di man gyud ta mailad. Di ba? Mauna din ha, lagi. Ang problema manggod sa inyong kanhi mayor, sige lang gamit anang pulong nga in due time. Ha? Mo na naapakay tsansa nga i-delete, i-delete naman yun ito nimo, o bawion na lang nimo imong statement, Kapitan Pesillas. Kaya base yun niya ma-in due time po ka. Okay? Ayaw ipamukha nga nangangkon si Mayor Joseph Cagas. Kay ang effort niya gihimo ni Mayor Joseph Cagas anang budget sa LCAC nga karon finally gipasalamatan nato nga naa na dili kabayran ang iyang effort ana. Grabe ang meeting nga gihimo nila ana nga sa planning officer si Ma'am na Itero. Oh. Usag yun na kanunay sa maisgutan ug dili lang kay kana daghan pa nga mga proyekto nga gikan sa national government ang atong pangayoon. Ang mga syudad kung magtinapulan ka din ha o wala kay dedikasyon sa imong pagpangalaga, di gyud ka hilig mangayo. May mga proyekto ta din he nga iya mismo sa to ang panudlanan syudad sa Digos. Ha? Para ka Mayor Joseph Cagas para paspas ang kalambuan, mangayo punta sa nasyonal. So depende yun na sa atong mayor. Aron masayod kakap o mga taga-Guma ingon man mga taga-Digos. Siging gamiting kauban ang planning si mayor para lang mapadali na nga proyekto nga makuha na to na. Kay lagi ang mga taga-sityo din sa syudad sa Digos, mga sityo uhaw na kay sa mga proyekto. Makahimo man tag kalambuan gamit ang atong kaugalingong kwarta, pero mas makahimo ta kung matabangan yun ta sa national government. Mao nang dili yun lungan. Mao na ang istorya din ha, kung anong matingala mo, dugay naman din na, karon pa, naabot nga si Mayor Joseph Cagas na magmayor, kay dili man lungan. Ang pagka-agresibo nga manerbisyo ni Mayor Joseph Cagas, nagbaga-baga. Mao nang ang mga taga-LCAC, ang kani kay murag kuan yun ni, abtik ni. Oh, hatag na yun dito. Liman mo na, 9 years ang previous administration, wala na naabot. Karon 2 years lang, abot man lagi dayon. Nabiktima sa in due time. Nagunitingog akong computer. Oh. Nabiktima sa in due time. Oh, may buntag sa umaabot niya board member sa 1st District June Lianos Banlasan kagawad sa Zone 3. Good morning to Valentina Calambas. Abtik kayo mandilit sikap karon pa ko kabalo nga maona di ay na ang trabaho sa BHW. Mura na nun niya gihimo nga BHW mga architect mao kunoy nag-survey. Katuwanan. Pero wala man nato gikuan ang mga barangay health workers na magyud mo yung effort.
Pero gipamukha niya nga effort yun sa BHW o sa kanhi mayor, diha kita di magkasinabot. Kaya pasabto na to para magkasinabta na ita. Okay? Again, ang effort ni Mayor Cagas karon para maabot ng proyektuhan na grabe. Kumbaga kanang pinaluapay ba nga pabagag na nga di ko kana bitong mura bitaw kag kanang balangi bitaw nga dili ka muhawa kundi ka matagaan. O gihimo na sa tong mayor balag tawagog balangi para sa katawhan sa Digo City nga naay mahatag na proyekto gikan sa nasyonal. Kaya ang mga labing kanang progressive nga city mao man pud nay diskarte. Magsigig pangayo dito sa national government. Sama na lang gud anang 70 million pakalsada padulong sa Sitio Orano diya sa Binaton. Mao man ay resulta sa paghigala ni Mayor Joseph Cagas sa sekretary sa DBM nga si Wendell Avisado. Secretary Avisado. Mao nang naka 70 million pohon maabot na ng kwartahan na mapanindot na ng dalan sa Binaton padulong sa Ranyo, Sitio Ranyo. Sitio Rano. Ingon ana argud na. Maupod na ang nahitabo sa LCAT. Wala gilungan sa atong mayor hangtod sa naabot na paspas kayo. Ug di lang kay kana mga igsuon, daghan pa kay gipaluap karon nga mga bot nya proyekto nga gikan sa national government nga gitrabaho karon sa kasamtangang administrasyon. Unya ug moabot na. Unsa na po'y ingon ninyo? Ayaw i-credit anang in due time ninyo. Mao din na nadugay nagsamot kay in due time di permit. Okay. Sige, wala naman ko ikong oras. Akong timbayaon si Ruby Estrella. May buntag Rob. Good morning. Ang about sa kuan ha, wala pa'y naabot niya info nga no movement ta karong Sunday. Sige lang, mangutana ta, unya mag-post lang ta kung unsa gyud. Kay sa ako pagkahibaw, nag-text ni mayor kagahapon, nag-meeting pa sila atong pag-text nako gahapon sa Task Force COVID-19 sa Digos. Kung magdepende daw sa kaso kagahapon. So ato nang sayron karon kung unsay ilahang nakita nga kaso, kung grabe na gyud unya kailangan mag no movement o tagbalik, i-announce lang po niya nato sa to mga accounts sa social media, sa radyo, atong ipaibalo diya sa inyo. Okay? So, amping tang tanan kanunay mga igala sa COVID-19 nga nagpadayon. Padayon ta nga mag-suot og face mask, mag-social distancing, physical distancing. Ang face shield para nako, para raw tayo na sa ospital ba? Palingke, ana. Pero kanang naka sa gawas, magkuhan, kapuya, kana bitong wala gani gyoy kanang scientific nga explanation nga gikan gyud sa WHO nga protektado gyud ka mag face shield bisag naara ka dinha sa gawas walay tao, magbaklay-baklay ka dinha walay tao, kailangan gyud ka mag face shield. Kung di ka mag face shield dakpon man ka, duolon man ka nya dakpon. Wala na koy tao, wag ko kay masugatan kapuya noy. Labi na nang kanang mga nagtrabaho gyud sa kalye, nagtrabaho sa gawas. Ay nako. Unta ang face shield diha lang na sa ospital. No? Pero kanang nanrabaho gyud diha sa gawas, nga kanunay na sa gawas, kanunay ka mag-ilis-ilis og face shield, pila face shield 15, 20, 25. Di ba? Onya ang nagpatuman manggod ani, may man na sila kay tagsara mo gamit.
Kasagaran naman na sa sulod sila sakyanan tagsara manggawas, pero saan man ang naag yun diha nang inabuhi sa halos libok adlaw na sa gawas. Lisod kaayo kapoy kay di ka makaginawa. Nya mayra ba untag naag yoy scientific explanation din ha nga gikan yun sa World Health Organization nga 100% yun pag mag-face shield ka. Wala yun ba ya sila nakapagawas ngayong ana? E murag kita ra sa Pilipinas dinhi ang nagkuan. Ang uban bitaw nasod wala man. Wala sila yung face shield, face mask tama na, distancing tama na. Ang ato napatay face shield o mag-single motor ka napay barrier. Ay agay. Okay, wala tayo igong oras. Okay man na yung ana. Basta lagi naag yung ipagawas ang World Health Organization nga tinuod niya, 100% na pamatud-an na nga di yung kamatakdan. Kung nakay face shield, kung naay barrier ang imong motor, wala nagpagawas ang WHO. Okay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagsali kanunay pagduyog sa programa. Namilit na ko adlong Biyernes karon sa Lunes guban-uban og sabta sa atong tulumanon. Ang atong pinalanggang Gobernador Mark Cagas atong tagaan og maayong tandem tinuod niya kaabag o dili magunahuna og dautan para sa gobernador. Mas may gyud ng tandem kay ang nahitabo bito sa Pilipinas ang presidente dili kaliado ang vice president mo na sige sila away. Ang apektado ang mga Pilipino. So dito mo sugot yung mahitabo na dinis to probinsya. That's why ang atong itandem kang Governor Mark Cagas, Attorney Rhea Fe Cagas Fernandez, ang atong bagong board member. Good morning kang Nene Tan and to sa zone 2 niya na ay graduation sa mga viewers. And si Kuan ang Nakwa family, shout out kisa man ni si Rosie Rinihani Nakwa Gornes. Maayong buntag o once again daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Once again sa ngalan ni Governor Mark Cagas o sa atong First Lady Ma'am Yvonne Cagas, Vice Governor John Tracy Cagas, Board Member Rhea Fe Cagas Fernandez, City Mayor Joseph Cagas, kauban din ha si Vice Mayor Johari Banya, City Councilor Mark Dominic Fernandez, o ang uban pang mga City Councilors. Uban pa nga mga board members, maayong buntag kanatong tanan. And once again, salamat sa pagpaminaw sa atong station manager Joy Peñaranda o sa mga kaubanan sa Char Radio. Kani yung bata-bata sa kanginan Mike Nakwa o kini ang Ronda Probinsya.